Kini sa usa ka iro gikabiliban sa mga netizens human mitabang kini sa mga trabahante sa pier sa pagbitad sa pisi sa mga barko nga modunggo na sa pantalan. Ani ang hayop sa balita ni Mark Reggie Abella. Daw 1 call away lang ug andam na siyang musugat sa mga dumuduong gikan sa barko pinaagi sa pagpaghot. Bira diri, bira ngadto, gikan sa buntag udto gabi kining Aspin daw susama og Boy Scout nga laging handa nga mutabang sa pagbira sa pisi kauban ng mga trabahante sa pantalan sa Bugus City. Siya si Kilay usa ka Aspin kinsa nakadani sa attention sa social media gumikan siya makabilib nga dedikasyon og kakugi sa pagtabang. Uwan og init, si Kilay walay kakapoy sa pagtabang sa mga trabahante sa pantalan. Apan taliwa sa iyang makabilib nga loyalty, matud sa content creator nga si The Wild Harvest nga si Kilay gipiyaan siyang amo sa pantalan. Sa pamasin nga mobalik pa ang yang amo, wala mohawa si Kilay sa pantalan ug dinhi na siya sa gupa sa mga trabahante sa pier kinsa napakaon kaniya. Ang iyang mga video miani na og kapin 300,000 views ug liboan ka mga likes ug shares. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.